Welcome back sa atong palimay drama. Karon mag-upload na punta sa atong palimay drama compilation part 24. Ug sa dili pa ta natusugdan na atong drama, basa sa ta og mga comments o arita sa atong comment section. Basa ta. Kang Helen Ricky, salamat sa pagbasa, Lods. More power, lingaw kayo mga drama. Salamat kanimo Helen Ricky. Kini si Helen nag-message, nag-comments gapon siya sa atong katong 22. Mao nga nagpasalamat siya sa atong pagbasa nako sa iyang kuan, shout out. Kang Marites Tuso, gisi jud among baba, Lods, ug katawa lingaw kaayo minaw mi dire while kaluto og sudan. Salamat kanimo Marites. Pirmi jud kaga kinis Marites, pirmi jud ni paminaw sa ato. Salamat kanimo Marites, naa jud ka pirmi paminaw. Kang Danny Lopez, lingaw kaayo mi dire, Lods, pati among mga amigo, shout out daw from Pignon. Solid listeners ka po ni si Danny Lopez. Pirmi ni ga shout out sa tuwa. Kang Ricky Sanchez, salamat sa pagbasa, idol. More drama pa. Makawala sa kalaay imong mga drama. Salamat kanimo Ricky Sanchez. O pirmi ka po ni siya ka paminaw sa tuwa, no? Kini si Ricky, solid listeners ka po ni. Katong mga solid na ko nga listeners, salamat jud ninyo, no, nga naa jud mo pirmi gatan-aw sa tuwa. Dako na kay nang nakong kalipay nga pirmi mo ga paminaw, no. Ang karon ganahan jud ko mag-edit, mag-upload na ko kay pirmi jud mo ga paminaw sa atong mga drama. O to nga ganahan pud ta mag-edit ba para ma-upload dayon kay makagana man ning kuan, daghan mga paminaw sa atong mga drama. Mga dali pud magpaspas pud ta og edit para maka-upload pud dayon ta. Og akong baliko, no, katong dili ganahan minaw sa atong mga istorya o mga comments, pass forward lang ninyo dito lang sa drama. Og usbon ako, salamat kaayo mga listeners nga naamo pirmi paminaw, no. Og ganahan kay ko mag-edit kay namo. Ug usbon ako katong wala pa naka-subscribe, subscribe lang para dako na kay nang tabang sa ko. O dili nato tas-on ato nang sugdan atong Palamay ay Drama compilation part 24. O ato nang sugdan atong Palamay ay Drama. Ako si Janet. Ginaingon, ayaw gid pag una-una og binuang aron dili masudlan ng akong o ug bako kang. Sa laing laki gyud ko muti kang bahalag unsay madangatan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Alas 10 naman pasado sa gabi. Wa pa man gyud mauli gikan sa trabaho si Mike. Permi na gyud niyang buhaton. Tinuod kang mga tabi-tabi nga ako nidawat. Nga may kabit ang akong bana. Manghinaot lang ko nga dili. Dili lang ang tinuod ang tanan. May sakit na nang miabot. Siya na ka nang miabot. Mao ba? May nag-birthday na sad sa imong kauban sa opisina nga mao'y imong gihapit. Oo, day. O ganang nakakaon ako. Saman ikaw? Manakagaon? Wa pa. Kay nagpaabot man ko nimo. Manam ko gaon, day. Pero, uban na lang tayo sa kusina. Ang kakaulan ko gusab. Tana. O na ta, day. Para, iguman mga tuhog ta. Kay ikapoy ko sa kong lakaw da. Na lang. Una ko'y ganang mukaon. Uy! Day! Janet! Wa pa magkakaon! Ikaw dyan, day! Pinakupul ining atong ka. Panagtipon ka rin, Mike. Day. Day, Janet. Ayaw kong talik di, day. Giganahan ng bebe ko, day. Katog diha. Gikapoy magkakasimula ka. Nagduka na ko. Matog na ko. Day. Ayaw lang ko kayo ubos, good. Total. Ni ano man bitaw ko?
May pauli ko sa ato. Atubang na ko, be. Ay, gani kong uluuluhin ha. Gut mi ako ni mo ha. Adi ay. Lagot ka ha. Lagot. Maoram na gusto na ako nga maglagot ka. Kaya ganahan ko motor jack ni mo basta maglagot ka. Ang bibi, ang bibi. Ang bibi. Buwan ko ni mong panty ni mo, bi. May... Bi. Ayaw... May... May ka? Kara sa day. Gihupo siya day. Ang aron ko ni bi. Ay. Asa ka ni? Aluyat ko tani. Po man ni. Uy, mangkuna, day. Sakti lang. Nipay ako mga kamutay. Nindot kayo ni. Kinilang nitong, day. Uy, lami. Uy, lami. Bisit. Diyan, Huwag ka tayong pagkabana, Mike. Kalagot ka. Mao ba na? Way nahimo si Mike ni mo gabi sa iyang pag-abot. Uy, tay. Huwag bisag di pa siya musulti. Klaro na yun kayong may kapit siya, tay. Umang di na siya magkahatag o kalipay na ako. Kagiluyan na sa siyang kapit, tay. Porbida, basta kayang nagsulti na ko na. No, kay baw kang kitsa si Rudy. Bakit ang kanini mong uyab nga wa ni mo sugta kay si Mike mo imong gisugot. Nagmahay noon ko, tay da. May pagsiruning akong gisugot. Naku, ba kaya siya gusto na ako. Oy, abi ni mo. Mao gani ko no ito'y hinungdan nga wa siya na manguyab ni mo kay naminyo na kuno ka. Ang babae nga mo gitingban og gigugmag yun niya sa kaloray nga mao ikaw. Hangtod karon uli tao gyapon. Antuon ako sa ronit, tay. Uy, doon ko taon. Ayaw binuang diha Janet ha. Magabit ka? Bito ni mo Rode? Dili ay, pangutanon ron ako, tay. Kung nakailabas siya sa babae nga kabit sa kumbana. Unsa? Ang kanhin niyang uyab nga nabalik din sa atong dapit mo kabit ni Mike. Uday, Janet. Og Alma ang ngan sa maong babae. Alma. Nakatultol ka kung hain magpuyo. Uy, nakatultol kayo. Biyuda na gini. Unya, nag-abang og apartment nga may anak sa namatay niyang bana. O kung madugay uli ni mong bana sa inyo, ana, adto mo siya masakpis, gipuya ni Alma. Muy kito as trabaho ron si Mike. Tanar ni. Dad ako sa dapit nga gipuyan sa kabit sa kumbana. Mike! Pangga! Naana, Pangga! Naana ko pa doon sa gate! Sige ha, ikaw na bahalang magigo atubang niya. Og Janet ha, ayaw pagpatay tao-tao na kay dili ko gustong mapreso ka. Kay, abi ni mo, gimahal ko ikaw, Janet. Ha? Diha ka na. Maayong magmahal. Kay talawan kaayo. Tay, kusog keng milakaw. Ay, di ko mapatay tao. Gusto lang kong makakita kung unsay dagway ning kabit sa kumbana. Pangga, Mike! Wadi ka mo Kinsa ka? Abi ko si Pangga Mike ang niya. Pwede bang madayon? Alma? Oh, nakaila ka na ako? Oh, nagkaila ko nimo. Og mahimo ba? Adto ta magsulti sa sud. Kana kon makapadayon kana ko. Oh, dali. Dayon diri sa sud, ma'am. Salamat. Kay daghan ko pakigsultihan nimo karon, Alma. Oh, ikaw ang asawa ni Mike? Oh. Og nasayod na ko nga ikaw iyang hinigugma kanhi. Og karon nga ni anak ko, hangyo ko nimo. Buwagi ang akong bana. Ang tinuod, ma'am, wa ko'y gusto nga makiglambikit niya. Mahal ko siya. Apan minyo na siya. Apan siya ang mapugsanon, ma'am. Gani, buot man gani siya nga makigtaban ako sa layong dapit. Apan ako ang wa mo sugot. Og maayo kay niya ka. Ayaw paglakaw. Paabuton ta nga mo anhi siya karon. Aron mo tuo kang nga wa ko mamakak nimo. Ayun na. Igo nang nasahid ko sa tanan. Sige, ingna lang unya siya. Dinhi ko gikan nimo. Doon ako. Ang kinig, ato lang ko i-drop sa giparkingan ko sa kong sakyanan. Og ikaw, apauli lang unas inyo ha, Janet? O niya, pagsulti magtanong sa mong bana. Ibaw ko, mahal mo siya. Kung magana inungdan nga, gipakyas ni mga kong gihan nga gugma. Tungod na ng Mike. Busa, ayaw itugot na malayo siya sa mong kinabuhi. Pagsulti magtarong, aron mahilot kining inyong problema. Di na kinahanglan.
Huwag sukod sa baos. Kay iya kong gibudian, pues, baslan ko siya. Mo-check in the hotel. Ayaw, day. Ayaw tubangig laing sa ang gibuhat sa mumbana. Mahal ko ikaw, Janet. Apan dili ko gusto makasa sa gibutan sa Diyos. Dakong sa nga makiglambigit kog ninyo. Sa di ay. Oh, sa na, day. Unyan sumandi ka? Kailang laki na lang akong pangitaon. Kining ayaw sa, day. Ayaw sa. Kung mga bit ka, kining... ako na lang, day. Ang ginoon lang mo sabot, Basta ako, day, sultihan ti ka, hinimba bayag yug ko. Diyos nun ko, day. Kadaghan ba ni mong tabi, oy? Day, Janet, hinay nagpanagan, day. Mabangga ta, hinay lang taon. Janet. Sige. Janet. Slipan ako. Tagbawan ako, oy. Maski bati ko pa ang katagbawan sa sex dahil ni Maroni. Kaysa akong bana. Unya, mas dako pa yun ang imo kaysa iya. Uy. Mas dako yun. Kutob nis, kutok-kutong ito. Kutob nis, kaning akong pusod. Gikan karon. Di ta nakabuhian. Ha? Nagplano mas may nga iya kong biyaan, pues. Unahan ako siya. Ako'y unang mo biya niya. Pero day, kining... taban ta. Madlo ko na ba ko sa ginoo, day? Diyos lang kay ko. Saba niya, oy. Dako ning sa, day. Nahadlok ko sa ginoo. Hadlok? Lagi. Hadlok ka nga. Kusog ka man gani kay muungan. Lamig ko, day. Sabi niya, ay, ano pagsigig atik, good. Ha? Taban ta, ha? Uy. Ako'y unang biya ni Mike. Day, maluwi ka, day. Karoon pa ko makaamo ko nga takong sa ang akong gibuhat. Busog dito magbuwag, day. Di na ko makakita. Di na ko makikita pa ni Alma, day. Promise. Uwahin ang tanan, Mike. Nakasa na ko nimo. May lain ng lalaki nga nakahatag sa akong katagbawan sa sex. Ikaw ang sadan ining tanan, Mike. Sorry na lang. Kigbuwag na gid ko nimo. May lain akong laki nga kimahal. Wala ko'y gusto nimo, oy. Bisag gamay. Busa magbuwag ta. Kay may lain akong laking gipuli nimo sa akong kasing-kasing. Usa ka lalaking matuod nga nagmahal ako. Og siya, mas dako pas imo. Gibuwagan yun ako nga kumbana. Si Bitoy unang nakasa. Busa siyang mabasol nga natakli sa lain akong gugma. Mas kanahan po kong Ronnie kay kadagamit niya na ako. Kuto-kuto laging agi. Mas kanami alaki. More pa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elsa. Ginaingon, ayaw pagpada sa emosyon. Kay basig malapas ka sa limitasyon. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimot. Oh, boy Troy. Kini bay, kini... ikay bilan ako sa akong pinangga, ha? Asa man ka, bay, ready? Kuan ko bay, adto ko ma-assign sa Manila. Bantay nig mayo nga, dili makakita tawag lain, ha? Ako'y bahala ni Elsa, bay. Basta kakita gani ko nga dunay lalaki nga makikisulti o muduo lang niya, ay, akong pabutan sa akong 38. Hala, grabihan naman po din ng amigo nato eh, Radi. Mupatay magtao. Lain ko, Elsa. Mulabang kong amigo. Ilabi na ni Bay Radi. Gagmay pa kami mga bata. Suod namin ni ini. Kini, mao gyud, tinuod gyud na yung gisulti. Daganong gani nag-ingon na mo day nga mura ko na may sumpay og tinai kay maglinaban na yung mamindo, ha. Mao! Nga kung dunay mamarigla ni Bay Radi, aw, ni aday ko mo risbak. Basta lagi. Maglumba og panagan ang namarigla niya. Kay nasahid man sila nga tandem do, ha. So sa ato pa di ay, kamo may nakauna ng riding in tandem. Aw, dili pod. Kami ang gitawag og tandem. Walay. Unsay wali? Walay lami, karaang joke. Daon sa ka diha, Troy? Usa ito ka matog silang ilasagod. Lagi ma. Adto ko matog sa ila karong gabi eh. Kay ako'y magwardya niya. Gigagod nimo. Magdog mong duhas pagpangatog. Alas mama. Hugaw kay gunahuna. Unsa man di mo ipasabot ha? Nga adto man ka matog sa ila. Aw sa gawas ako sa bay matog ma. Dili kay adto ko sa kwarto ni Elsa.
Mapatyan kong radya na. Ako ra ba yung gitugon nga pabantayan ko niya ako si Elsa. Kaya nagbalik niya gikan sa Manila, magpakasal na silang duha. Bantay bitog bantay sa lakay kaunya ni Elsa ha. Kana ra bang tigbantay? Maora ba gyud nay muunay og sa lakay? Si Mama bayad na ko in taon. Itong pa sa alkitran ang sud sa utok. Na tarong diha ha. Inahan baya ko nimo Troy. Bitaw, sakto sa iyang pangagpas ang imong mama, Troy. Naunsa ba yung taon mong mga babae nga mga daot man kayo magunahuna. Dili mahimo nga tigbantay lang, way sa lakay. Ay man akong habol, undan og banig. Naara oh. Ako nang giandam. Good, good. Ang akong amo ni, Ha? Unsa bay amuni ba? Mura man kag anak ni Jennifer da nga si Janina. Unsa man ang amuni nga imong gipasabot? di ko makatuog kung wa ko'y musketero. Anya? Di kalimutan. Magaginawara ka. Di man. Makaginhawa raman ko kay ako ramang patungan sa akong tiilang musketero. Ibagnos-bagnos naman ako ang akong tiil sa musketero. Mao na. Yaks! Kalain. Lalaking dako mo gamit pag musketero. Ana pag it's tiil. Weird. Daoy. Makonsensya man ko nga naras gawas sa bahay na tuog si Troy. Daghan na bang lamok sa gawas. Kinigid si Raddy da. Huwag salig na ko. Nangita pag amigo nga makabantay na ko. Ngano gid ka ha? Way kumpiyansa. Kung kami ang swerte nga magkadayon, kami man gid ba? Pastilan besa niya akong uyab uy. Dawson ako si Troy. Akong susihon kung okay ra ba siya o wa ba siya lang muka. Yes, bay Radi. Di agi ko matuog sa bahay sa imong uyab. Lisod lang mo kumpiyansa ta. Sige. Salamat kayo sa imong pagpagabana sa mong relasyon. Bye, Troy. Sige na. Alas 11 na gabi, katuog na. Sige, bay. Kung wa ako mo kumpiyansa, samot ang uyab ni Elsa. Nawag yun kay nag-check kung tinuod bang ni ako sa bahay ni Elsa matuog. Troy! Oy! Oh, ayan lang! Oy! Oy! Ngano ka, Elsa? Unsa may nahitabo nimo nga nanabon man kasi mo mga mata? Unsa, Elsa? Kuan, nakalitan lang ko kay wa man ko kumaanad nga makakitag lalaki nga. Nag-brief lang. Troy, Ngano, Elsa? imo nang tanan. Aw. Ako ganing tanan. Wa kay gibilin sa inyo. Ganahan lang ako magbilin. Pero, anihim ako matuog sa inyo, ha? Aw. Mao nga, Ngaon sa Troy. kagidaan na lang ako ang tanan. Di ba? Di man ko makatuog eh. Naunsa man ko nga. Nakakita ni Troy kanina nga nag-brief lang. Unya white t-shirt. Naklaro gid ako ang porma sa iya ha. Hala, uy. Mas dako pa man ug-ugdo ang iya kaysa kang Raddy. Oh, hala. May miliso sa doorknob ning akong kwarto. Hala. Kinsa man ka na? Tuara ba sa gawas ning bahay na tuog si Troy? Unsa may akong baton? Oh, naabli ang pultahan. Oh, Elsa? Nagalag lang dito sa gawas, eh. oh, niya. Hindi ko makatug. Pwede, anin ako matug sa imong kwarto? Aha. Hala. Kalit lagi kong ikulpaan. Elsa, Okay, sige. Sugot ko nga ani ka din matog sa akong kwarto. Unya, unsay unya? kuan. Sa sawgra ka? Sa imong kama? Unsa? Sige. Dali, Troy. Daan pa ko. Karon, kita lang duha ang niya. Elsa, Gihagkan ko nimo. Sa lips pa yun. nasuko ka? Wa, Troy. Sabi pa. Unsa? Troy. Elsa. Kaya nga naman. Kay dako ang imuha kaysa kang Raddy. Anong nakasulti ka man, ana? Kay maklaro man sa dakong bundo sa imong atubangan. Murag yung bottled mineral water nga way sod. Bundo kayo.
Tagbawa ko, Troy. Tagbawa ko. Tagbawan dito ko. Troy. Piyansa mo ka kamigo. Imong uyab, papantayan mo sa imong migo. Noon sa mga Kining, Bay Henry. Time paragot. Yanong over magiging reaksyon. Ha? Ngano ka? Ha! Sultian ni kabay. Oh, Tagam na kuha ng Troy. Ganun mo? Ni Troy lagi. oh, Sabi mo, ibinlan ko to siya sa akong uyab sa una. unya, Akong uyab na pagali to'y gibuhi nga iro nga baye. unya. Pero noon sa man iyang gijir-jir akong uyab basta iro. Unsa? Hello? Elsa, o sige buhat ni Bay Troy ni mo. Sulti, Gijerjer ko niya. Nagjerjer mi kay... unsa? Wala. Nganong nakasulti man ko? Nakalitan ko. Sorry kayo, Raddy. Sorry. Taguan ang daan si Troy. Kay inig uli na ko. Patyo na ko siya. Imuon ko siyang chicharon. Baka utap o manskin. Animal siyang amigo ha. Animal! Ipabantay na ko siya nimo. Pero gisalakay ka. Raddy, I'm sorry. Hilo, manol! Sorry, Raddy. Nadala ko sa akong emosyon. Pag nakalapas ko sa limitasyon. Nag-sorry ko ni Raddy. Wa ko'y mahems. Unsaon ko man. Nadaman ko sa akong emosyon og nakalapas ko sa limitasyon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Duday. Ginaingon, ang daga nga gusto nga makatilaw og langit. Makatilaw gyud bisan dili sa hustong lugar nga kini mahitabo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikaling. Unsa? May mamisita nimo karong gabi Ate Adna? Uy, Duday. Bruno iyang panganday. Ug dako kay siyang tao, day. Ug siyang minyuan ko og usab. Time para gud ate. Di ba bag-o pa man nga namatay si Kuya Marlon nga imong bana? O pa man gani tuig sukad namatay? Ay da, lapas na 40 diyas oy nga namatay to. Pero wa palagi tuig. Ayaw lang una pagminyo og usab ti uy. Basig masuko si Kuya og kagon ka. Kagon ba, Uroy? Wa man gani na kagas mariton niya. Nga iya gitong ditoy og patay ang iyang bana nga palahubog. Ha! Nagtuo taw ng mga tao nga miinom og hilo ang iyang bana. Pero ang tinuod, siyang nagbutang og hilo sa Diyos nga giinom ni Nicolas. Mao ba di ate? Di dito hikog ang kang Nicolas. Uy, gihiluan dito ni Ninang Tonya. Uy! Unya, be. Nga nung wa man na kagas to niya, be. Busa ako, dili mahitabo nga kagon kong Marlon. Kay sa buhi pa bitaw siya. Nagbinuutan man po ko sa kong pag-asawa ba? Bisan gamay ra to siya kuan. Ha? Gamay dito og kuan si Kuya Marlon te? Gamay mo lang. Mga karong patay na siya, mangita kog dako. Gusto kong mutila og dako, Duday. Hala, may nag-doorbell na. Mao na tingali ni ang lalaki nga mamisita ni Ate Edna. Tuwa pa man si ate sa taas. Nagpagwapa. Ako na lang maabli sa gamay nga pultahan sa dako nga gate. Aron makasud ang iyang bisita. Hello? Hala, kagwapo niya. Ug dako kayo siyang tao. Asin na. Balik kong sulti niya, be. Niya si Bruno. Kuan. Tuwa man siya sa taas. Dayon diri manoy kay gani harabi atong nagpaabot nimo si ate. Ayaw ko manoya. Bruno na lang. Ayan ang manoy. Kay kanarabang manoy dito sa amo. Taroy na. Hala, nagkakus ug naghawak naman na sila si Ate Edna o kanang Bruno eh. Kun mao, uyab na tingali na sila. Wala, gibira ni ate si Bruno. Ug tuwa silang paingon, padung sa kwarto ni ate. Musuod ko sa akong kwarto. Tuwa may lungag dito sa bumbong sa kwarto ni ate. Lilion ako sila, tanaw na ako. Kung mas dako pa ba ng kang Bruno kaysa kang anhing Kuya Marlon. Tuwa na, nakasuda sila sa kwarto.
Magdali ko. Musuod na sa ko sa akong kwarto. Oh, hala. Grabe, ang sa ni Bruno sa kang ate nga ba, uwi. Kitiw-kitiw ko ng tili atis kalami. Oh, hala. Si Bruno, naghubo na sa iyang brief. Oh, hala. Katako, kataas sa iya. Uy, miliho ka nga kung gana ta. Maghubo ko sa kong pantibi. Baunan na! Oh, ano? Si ate, may kisi-kisi sa kalami. Kanaig ko sa kandulo. Oh, Bruno. Oh, Bruno. Mao ba, te? Tuwa na si Bruno? Oday, sa kaluyahan ako eh. Upat ka raon ko ng among ako. Naluya ko eh. Ako sa te. Luya sad ko eh. Kakuha sa gugug tulo ka round. Unsa? Unsay tulo ka round good? Oh. Amaw ka man, uy, Duday. Sige, uy. Ato na ko sa banyo. Mangimasa una ko kay nagpilit paning ako. Mangimasa ko, uy. Kapoy sa dakong lawas ta. Puy-puy akong kamot sige gapyod kaniha. Manaog silong eh. Ato ko spikas panyo. Manghimasa sad ko kay nagpilit sa ding ako na. Manghimasa ko eh. Mao ba? May lain nga laking kalimpin si ate Nuwed na? O tiyo uy. Dako ra ba kaayo nga tao tiyo? Taas pa gyud. Lamia lagi ni Bruno tiyo. Unsay lami? Anong gilamian man ka ha? Ikaw may gilamian nga kang ate magkanan nimong uyab. Hoy, patuljak sa ka sa mga ha, Duday? Ha, Duday? Tiyo sad uy. Ang buot na ko ipasabot ba nga lami kayong tan-awon si Bruno kay dako nga tao. Unya taas og barog. Mao ba? Pinagugunsa. Bida sa na maguwang ni mo ay. Wa pa ganito ang iyang bana namatay na. Nya, paturjak maglain. Pagpangilad og unahon-naon. Ay, bati. Bati gyud tiyo. Pero sa tan-aw na ko ni ate tiyo no. Happy naman kayo siya karon sa kiliran ni Bruno. Dako sad kayo ang kang Bruno tiyo. Uy, Ha? taas pa gyud. Ano ni ba maganda ko taas ka, Bruno? Imong hikap po ha? Duday, imong gitanaw? Ha? Gitanaw ni mo, og imong hikap. Tubag! Unsa? Muna day, Duday. Dugan na kay kung nakagusto nimo. Kung sugton lang ko nimo, pakas lang din ta ka. Kalain sa nimong manguyab uy Rico. Anhira man kasdan. Di man ka formal manguyab uy. Oh, kumao. Karong gabi ha. Mamisita ko nimo. Adoon ta ka sa inyong bahay karong gabi. Kana, maunay gusto ko. Sige, magpaabot ko nimo sa bahay karong gabi Og anha natin katubagon sa gipadayag mong gugma. Salamat day, Duday ha. Gisugutayin ko nimo. Tungod kay gusto na sad ko makabaton og uyab Rico. Bahala og sapsing ka og lawas. Unya may pagkaputot. Ang importante nga makauyab na ko. Karong Domingo day, manuloy ta ha. Data. Sure! Kana, maoy gusto ko. Sige Rico, mag-date ta karong umaabot Domingo. Oh, hala, si Bruno. May gawas na sa banyo kay kanaliko. Uy, kanindot kaniyang tanawon, uy. Wala ko makasabot sa akong gibati. Magsiki naman hinuong ko huna niya, uy. Musuod ko sa akong kwarto. Og lilion ako si Bruno nga mag-ilis. Magdali ko. Uy, hala. Wa man siya sa ilang kwarto ni ate. Asa man di siya? Asa man siya, uy? Oh,
nigawas tigali og balik nga wa pa makailis. Kondisyon na unta ko da. Nahubo na ko kundaan sa kong panty. Oh, hala. Bruno? Bruno di ay. Misod ka din is akong kwarto. Daoy, noy. Gawas dito, noy, bi. Wa para ba ko'y pamanti. Gawas na to kaw. Ay ba ako dito rin? Dugay kang doon ipagtanaw na ko. Huboon. Oh, hala. Gihubo ni mong imong brief. Lain na ni mo, Bruno. Uy, manoy. Dugay sa kong naibog di mo rin. Babay kay waron si ate ni mo. Uy, kaksan, uy. Tamis na mong lipstick. Tamis mong lipstick. Pasudan ako ang mayor, Ray. Hinaya lang. Dakura ba kayo ng Nakuha gid ni Bruno ang akong kaputli ato higayuna. Sakita lagi, uy. Mauto nga sa dayang gilabtan ako sa akong uyab ni si Rico. Wa gyud ko malipay. Kay gamay man ang iya. Wa gyud lami kuragaba. Ako si Eliza, kinaingon, dili dayon maghukom sa isig kaingon. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Nang ibiyang. Nus naman naman minyo si Eliza, oy. Daga mga nanguyo din sa ato. Oy, di ko po sugot mayot ka taga-ato ray babanas akong anak, oy. Uy, hala no? Bugtong anak ka babae na mus Eliza. Onya paminyoon lang ni mong taga-dinis ato nga polos mga bisyoso. Oy, gusto sa dakong maminyos Eliza, oy kanang mamahimo siyang senyorita. Sa laktod ng ibiyang. Ngita kag dato? Tural. Bayo Ken, si Yusi. Ay, di ko ba'y kuling, oy? Vape imo ha? Porbida. Oh, dili pod. Di man ko gumanigrilyo. May kawe na, kay bisyo. Murag, ang imo healthy lifestyle ang imo gusto, no? Sa, di ba? Wa ko maanad og bisan unsang bisyo bay kuling. Kay makahurot sa kwarta, oy. Kapoy kay trabaho niya. Mahurot ang bisyo. Ba, direkta mo kung tinamaan ba? Igo ko ato na. Ay nalain na pagsabot bay ha. Ay, okay na ba? Sabot ka ni mo. So, asam di ka trabaho ron? Ha? Oh, buhay mo sa kasama na ko, di ba? Oh, bay kuling. Lagi. Taga-diinin mo nga mo. Kuan kanang on call ako bay. Kung doon na Sa sila on-call? on call ba? On call. Jantik, right? Kung doon na sila palimpyuhan ako, wala pa ko makaserbisyo nila. Kung doon na si maguba silang bay, ako ilang tawgon o ako'y payuhon. Round girl, di ka. All around di ka, bay. Di ko, ha? Mura. Bida. Kung may gayon ka, absudlaw niya ko ng imong on-call, bi. Ha? Kanang imong amo ba, kay kamao mang pulkutan na taon. Saman. Aha? Sige, bay kuling. Nanasad siya sa atbang ni among pay. Tagadiin man ang tawana. Gwapo ra pa. Pero imatlag dakway. Marag buhay sa panimay. Kinsa ibog gitanaw diha Eliza? Ay, kanang lalaki ma ba? Di man na tagadinhi. Ina ba? Kakana siya. Ma. Amigo bangkod ng kuling. Maudi ay nga permi siyang ni aning atong dapit. Boy bangko no na matod pang kulinggod. Daan pala gigit ko. Mailaman siyang sinulupan. Oh, kutay Eliza. Kuyawa, guwapa na kong amigaw sa ato ni mo. Kuan, kisa nga si mong amigo Ling. Ha, amigo? Amigo ah. Nagkarap ko amigo. Tubungi ini to, amigo ko to. Dahil dili, katubang gwapon. Ay, daghan ko gwapohon ng amigo. Ay, unsa. Ay, kanang permini mo ika-istorya ba? Daghan ko pirmi ka istorya. Sir, kapuya sa ni mo kulinga Kuya, ka, bitaw. oy. Bay kuling! Bay! Siya ako ipasabot ni mo kuling. Ay, si Benico dahil. Dali, are naman. Shh. Doon dahil na ibaw di mo. Ako ang amigo gwapo, dali. Ha? Kisa bay! Kuling, oy. Ano ba ka? Kani ay? Si Inday Eliza. Ha? Diha na mo. Ay. Sa pagbiya, Eliza? Nagkaila ka na ako. Siyempre. Ako mang gisong tinibay kuling. Buhay ilang akong kamot, Nico. Eliza! Mauli Kita sa ibiyang. Sao lang ani, ha? Gumitin ka mo kay. Sao lang ani, ha? Rupida.
Unsay inyong gibuhat sa akong anak, ha? Ma, wa man sila gibuhat na ako, oy. Ikaw, nakit-ante kang gigunita ni mong kamot sa akong anak, ha? Kinsa ka ba? May gusto kang Eliza? Alang sa imong kasayuran, di ka makapasar sa akong standard. Dili ang sama nimo ang gusto na kong mamahimong uyab sa akong anak. Liza, pauli. Sunod na ko, ha? Pasensya na mo sa akong inahan ni ko, ha? Sorry. Saan ang nahan mo? Yung mata pobre yung nahan mo. Okay raman, bay kuling. Ingon ana man gyud ang inahan. Nga naglantaw sa kog gumaon sa iyang anak. Di ba, bay? Iba gina ko. Ikaw seryoso kay pero abot lang. Bye. Ningisi lang ka nga, klaro man tao itong insulto tao to nimong istorya, ha? Wa to'y kaso, bay kuling, oy. Ma, nganong ingon ato may imong gisulti ni Nico, ha? Aron maglikay na siya nimo. Sa imong gibuhat man, no? Naluoy na hinuon ko ni Nico. Oy. Ay kung pagpakasayop ka mahigugma kang pobre Eliza, ha? Pamili siya, oy. Kanag mahimo kang senyorita. Ang akong gibuhat alang ra gyud nimo mo na timan eh. Pangitag lalaki nga makahawa sa to sa kalisod. Pobre na ta mangita kapag sama natong pobre. Wa ka ba eh. Eliza, may tuyo ka makana ko matupan ni bay kuling. Unsa man? Nico, bisag dili ta uyab, pero dad ako bisag asa. Uy, unsa? Taban ako, sige na Nico. Okay na ako ning kamay kwarto, Nick. Basta malayo lang ko sa akong inahan. Husto na ko sa edad. Ganun iya pa magyud kong butan kung kasi akong higugmaon. Nahigog mo dali ka, Eliza? Oh, good. Ni kinsa? Nimo, Ako sad. Nahigog na ko nimo, Eliza. Nico. Eliza. Love ka. Love sa taga Nico. Unsa? Ibalik ko nimo sa akong ginikanan. Oh, Eliza. Pero Nico, may nahitabo na nato gabi eh. Ay, kabala ka. Pakaslan ka. Unsa? Pero asa man kakikas to? Mag-live-in lang sa ta. Ayaw lang kong ibalik sa amo, please. Eliza, paminaw na ko. Ihatuti ka sa inyo. Unya, magigsulti ko sa imong parents. Malangin ko nila nga, mamay ko nimo karong gabi. Dili ka masukat. Unsay mamay ka, ha? Ma, sugot na lang. Nahatag na nako ni Nico nga akong pagkababay. Unsa? Animal ka babayhada ka? Unsa may nagsusi mong uhotok? Ha? Unsa na nung oras sa Eliza, ha? Lapas ng alas 9 gabi, ewa pa si... Kisa nga to, Nico? Giilad lang ka itong lalaki, ha? Nagbinugo ka, manggod. Mamay, magkahato ni mo, asa naman, ha? Ma, sila na! Duha ka nindot na sakyanan ang nihunong sa atong tungod, Eliza. Oh, tulong sakyanan. Hala, kisa man na sila ka mga dato kung anak nilang porma. Nara si Nico, ma! Nico! Kung sa dali nga panahon, kaslon si Nico sa imong anak, ma'am. Ay lang pag ma'am na ko, sir, kay di man ko maestra. Kaya sa daay ka, sir, ikon siya man kaining Nico. Ikaw iyang amo, boy ni siya ni mo, sir. Bugtong na kong anak na mo ay manununod sa among katigayonan. Lano? Bay ko, may daon sa tuwa din mo bay sa prorbida, no? Bay kuling! Hoy, unsa man, ha? Sa? Unsa man sa? Ay, Eliza, Dad, siya ang babae nga akong hatagan sa akong apelyido. Good! Sa katapusan, nakakita ka na yung babae nga mo'y imong ikauban hangtod sa hangtod. I know you, son. Kumakamao kang mamili o babae. Good job, Nico. Uman mahikay ang tanang papili, sal na dayon mo. After sa inyong kasal, mularga din ka mo sa United Kingdom o adto mo mag-honeymoon. prorbida rin dota yun yung kingdom na eh. Nang, saan, ubad ka ng yuki-yuki, ha? Uyuga. Oy, kung delikado yuki na, ito lang kabirkado na. Okay lang ka. Tawanan. Magkawa ko magdahom, ini kauwaw ko, uy.
Unhilak manuon ka, Bida. Tilata ng luwas yung mata. Bay Nick, bay Kuling. Ay, katawa na siya nang, oy, katawa, oy, nang. Ay, Bida, natuman ko di mo pangandoy sila isa mo ka ba nagdato, no? Nagalitan ming tanan, wa mi magdahom nga anak kay milyonaryo si Nico. Nagkasal mi, o gyatagan mi sa Ginuog duha ka anak. Si Mama, naati po namo ni Nico. Mitabang siya sa pag-atiman sa among mga anak ni Nico. Mo na giingon, dilig maghukom. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Esther. Ginaingon, bisan medyo idarana ta, apan doon nagyuhigayon nga magpangita ka og lawas nun nga kalipay. O grabe ang bation mong kalipay, kung kini imo pang matagamtaman. Mao kini nga hitabo sa kung kinabuhi nga di na ko mahimo. Mahikalimtan. Ay, hala. Si Edgar nga anak ni Mando man ang naligo sa puso. Uy, baya. Kanindot maglawas aning bataa, uy. Nag-brief rarabang naligo, ay. Uy, nanglugod siya. Gikuot niyang iyang atubangan. Nindutan ng bataa, uy. Ay, gimingaw na hinungkos na matay na kumbana. Ay, uy. Baya, kimaw manggod ng usa iya. Alam me, uy. Ma! Belen? Naaday ka diha, day? Naunsa ka, ma? Naigpot mo ko kapag sangpit na ako si Mungan. Kisa man nagipunayan ni Mugtanaw diha sa bintana ba? Uy, hala. Si Edgar man ang naligo sa puso o nga nag-brief lang. Ay, dili siya nga akong gitanaw, uy. Ay, pastila ni mo, ma. Ayaw na pagtanaw ng Edgar, uy, kitiguwang na ka. Ha? Sige, oy, arin ako. Magluto na ko sa atong paniod to. Klaro kayo nga si Edgar nga naligo sa puso ang gitanaw ni mama. Kanindot, kaduglawas ni Edgar, uy. Ganahan ko niya ay... Kanindot ka, no, kung nguyab din akong tawhana. Sugton gid ako siya. Mao ka na, Pablo. Gusto kong magminyo pag-usab. Pagunhon nagminyo mo na, oy. Tiguwag na ka. Wa na'y laking manguyab di mo, eh. Ha? Ay, gusto magudunta ko, Blo. Nga doon ako'y lalaking ikauban sa kong kinabuhi kung mamatay ko. Oy, abi ko ba si Parido ra mo ay nagkinahanglan na ikauban sa kinabuhi. O nga, no, God. Ikaw sa di ay. Oo, Abi ko bag lawas nung kalipay ragi apas nimo. Laki ba para lang doon na ikauban nimo sa katugnaw sa kagabion. Ay, Ning di, uy. tingkatug na. Hinoon. Wa pa man sa ko magminopos ba? Kung may lalaki nga masaag og panguyab na ako, unya magkasabot ni. Aw, malipay pa siya na ako, kay may ikapuka pa man kublo. Bayas man nang huwaw na kinang imo, oy. Aba diha, oy. Ikaw pa magminopos? Ay, lagi. Oy. Bago pa manggay kong gidugo. Bangas ka. Lina ko nang, oy. Kaway lami, bening istorya. Ay, ginoon lagi. Mutanaw ba ka? Wa pa man to na ko manabay. Baya. Nagtuo tingali siya nga nagbinuang ko ay amaw manghura. Ma, di arang ipapalit yung napkin, oh. Salamat, nak. Kining, ma. Dugay lagi ka nga nagminopos man, no? Hapit ka naman unta ma senior citizen. Pero girigla pagyapon ka. Ay, dugay, manggod kong nadaga sa una, nak. Mao nga dugay po kong nagminupos. Ay, mauman bitaw nga usahay. Magpangita pa kog sex. Saba ka diha, ma, uy. Salakan, gini mo binuang ato istorya, uy. Ay, di na binuang, oy. Di man kamutuo, oy. Basta doon na lagi laking manguyab na ako. Di gyud magmahay, day. Kay kuso pa man kong musakos mo siya. Ay, way lami ng istorya, ha, ma. Arin ako, uy. Ay, parihas lang mong duhas imong uyo anda nga si Pablo. Si man mo tuo istoryahan. Basta lagi. Kung doon na lang manguyab na ako, sugton man yun na ako ba? Gimingaw na kay kong laki. Gimingaw na jud kay ko. Mao ba? Ay, lagi, ma.
Mamisita na ako si Edgar karong Domingo. Og sugton gyud nako siya ma. Kaya nakagusto man sa kuniya. Ninduta ra ba ng Edgar day oy. Swerte kay kanak kung siya ang imong mauyab ug mabana. Kay gawas nga gwapo, buutan sa ng mataa. Nya may trabaho nga tarong. Unya ang naong mura og mahilig og dog. Pero ikaw ma ba? Sa tan-aw nako nimo no. Gimingaw naman gyud ka og laki uy. Gusto jud ka day. Gusto lagi ang takonak oy nga. Sa di pa gyud ko hingpit nga magmenopause ba, makatilaw ko usab og laki. Bueno, si Manong Tomas ma. Ako sing ingnon nga manguyab siya nimo. So, si Tomas? Ay, magkahimo pa ka ng tawhana? Nga mas maguwang pa man yun na akong edad? Oy, Dong Edgar, ikaw day ni Dong? Mamisita unta ko ni Belenang. Okay kay Dong. Nakauyon mapog ko nimo. Ikalipay na ako nga ikaw ang mamahimong uyab sa akong anak. Ug mas dako gyud untang akong kalipay Dong kun ako ang imong tikahan sa imong gugma. Nang mister. Siga ba yung mata niya? Komedya ra to, Dong. Oy, sige, Dong. Lahos nga to sa may kayda. Naa dito sa Bilin, Dong. Salamat nang. Sige. Ares ako nang. Nindot yun yung batanong laki na. Pagkaswerte ko kaha. Kung makatilaw pa kong lalaking batanon. Mao ba, nak? Nagkasabot ng duha ninyo kakasing-kasing ni Edgar? Ug mihagadayon siya ni Mugminyo? O ma, og gisanong ko dayon siya. Og karong sunod si Mana, mamay na dayon siya nako ma. Tulin pa mas alas 4. Aw na, sige nak. Buutan masad ng tawhan na hala. Sige, pakasal dayon mo. Ay, salamat. Na maulit na gyud ang tanang nga bisitang. Unsaron? O, gauna-una bayag ago ang duha. Musuhon ko gani, be. Lion ko sila sa lungag gapungbong sa kwarto ni Pilin. Magtalik ko. Ganindot silang gibuha. Si Edgar, may titi sa dugan ni Pilin. Uy, may dauro sa ubos. Kalame. Ha? Maglain mo og puyo? Si Edgar ma ay gusto man siya nga dadon ako niya sa ila. Ko man gud ma. Namihi naman gud akong mag-usab. O gida siya sa iyang laki. Saon patay naman si Papa Mando. Mao nga nagminyo na siya og usab. Ay, naipas mama ni mo na minyog usab. Ako lagi unta dong, oy. Gusto sa unta kong maminyo pag-usab. Si Manong Tomas lagi ma. Ako na to siyang giingnan nga mamisita siya nimo. Bitaw ma. Ligon ba na si Manong Tomas? Kung siya ang imong ikapuyo, ay, di ka gyud magmahay ma. Kaha? May ikabuga pa ka ng tiguwa nga do? Ako'y bahala. Diskartihan ko na si Manong Tomas ma. Ha? Tomas, misitan mo karong gabi? O, lagi blue, oy. Ang maminyo na yun ko anik usab, lo. Antag dukot, dukot kami ka. O, bibi. Bagay. Pariso mo doon. Ikaw, uyunot na. Ha? Kasi mga Tomas, ikaw. Baya, no? Ay, itali Tomas. Imo ko yunot, iya, ikaw ko. Taon na yun eh. Tawa di ayaw na magsuuna ka, oy. Mianhi ka man lang aron bugal-bugalon ka. Bugal-bugalan ko? Oh, may pagmusibat ka na lang, do. Paulis inyo ka. Salamat, Esther. Salamat, isugot ko ni mo, day. Batanon, day, gusto na ko, pero wala lain. Daan ka. Salamat, day, isugot na ko ni mo. Hilas ni kanahan ay. Daan ni. Ako sad mas. O, nya. Batanon sa doon tayo gusto na ako. Nya saman. Pero may nanguyab na akong batanon. Nya saman. Daginuton ta na lang ka, do. Uy. Busa, gisugot ta na ka. Mubarog pa man ka ng imo. Oy, barog. Unsa may sumaba. Ang bugiro. Kita naman doon din inyo. Sudan to bugnos ka ba? Bugnos ka. Saman. Kinida. Uy, latiguhon ti kayo ni. Mau na dugay ko nang gipangita, mas. Latiguhon ta Tanis ka. kwarto na. Sige, latiguhan ko, anak, mas.
Busok sa ni imoy. Mapiit ang ako. Nawa mas. Sige pa, mas. Haging maayo, mas. Nakakuha gid may kadaghan na itong higayon na si Tomas. Bisan ako makatilaw batanon, pero happy kos kang Tomas. Okay. Husgan pa kayong iya, ha? Lupik pa'y batanon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tikla, kinaingon, kung bagyo pa lang ning akong gugman nimo, no? Ang tanang miaging super typhoons, talig sikreto. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimta. Kinahanglan humanon ako dayon ning akong ipanglaban. Aron makakita ko sa basketball game nila ni Romana. Hapit na ra ba mo kapiit, Nalangay ko sugod sa akong pagpanglabada. Kay dugay mi agas ang tubig. Sige mi payad, sige sangway agas. Mauna ni, wa uri gabae. Ay, my God, mo shoot ang 3 points si Romel, oy. Ano pamagit magsugod ang bawa? Nagtabok yung mga kumiti. Day, Fem, ngano na sila, Day? Wa mo duwa sa team Digoy si Romel. Unsa? Nga naman? Magpatalay man kuno siya. Unsa talay? Magbabayad kung mo duwa siya sa team Digoy ba? Unya, uwa siya talay? Wa! Kay dili man gusto ang team Digoy nga muhatag og kwarta sa player. Kung mapildi, pildi ko no. Kung mudaog, o daogit ko no. Maungwa nila paduwa si Romel kay nagkinahanglan og talay. Oh, mao ba? Ay, mulis ako sa amo, Fem. Uy, balik ra ko dayon. Unsa? Magsugod namang duwa, good tikla. Ay, basta. Balik ko dayon, Fem. Tara si Romel. Wa pa yun magsugod ang duwa. Ay, kung doolan si Romel. Romel! Oh, si Tikla. Misod sa basketball court. O giyang gikamay si Romel. Unsa makaibuhato ni Tikla? Romel! Hoy! Mel! Dali pa, doon ako. Ngano, Tikla? Duwa sa team di ko ba? Sige na. Akapoy duwa wait talay ay. Naunsa man ka? Uy, duwa lagi pa. Ako'y hatag niya magtalay. Usa? Kaapor di ka? Pila? Romel! I-shoot! May voice na sa si Romel! I love you, idol! Teka na! I-shoot, Mel! I-shoot! I-shoot sa ako! Paghilom ka, oy Tikla. Bastos ka kay mo. Bastos na ko nga di man. Tanawa, Tikla. Na-shoot na sa ni Romel. 3 points na sad. Da! Ingnan na ka! Gishoot yun ni Romel sa ako! Congrats sa team di ko eh! Kamong nakadaon! Asa naman akong talay, Tikla? Shhh! Shoot, di pa alert no? Dara o, dawata. Maybe. Wow. Okay. Thanks, Tex. Sa uulitin, Mel. I-shoot per me sa ako, ha? Unsa? I mean, i-shoot per me of 3 points ba? Nena ko sa amo, Fame. Ikaw? Uli na pod ko sa amo, Tikla. Dali, dali, Tikla! Oh. Suod na sa ato, kay ganahan akong putol sa imong mga kamot! Tikla, isog kayo imong tatay. Ay, sagdihin na, uy. Pero may yun na siyang isog. Kaya bitang magsultihan na sila siyang igsoon. Unya na ka sa gawa sabay. Murag yun na sila, nag-away. Pero nagsultihan na rin ito sila. Mao ba? Sige, Tikla. Ato na ko. Sige, Fame. Bye! Ito na si Fame. Musod na ko sa amoa. Nga na, tatay? Matatay karong bayhana ka! Ah? Hain na nga akong manok isa sabong! Hain! Tubag din Tikla, di ka maputlan sa imong mga kamot! Hain! Ay, nagsinggit, good time. Mabungol ko. Bungol ka ron!
Hay nang akong manok isang sabong. Imong baligya. Katagan lagi katate. Animalisin kang bayana ka. Gaga ka. Ngano mo mong gibaligya? O kinsa may imong gibaligyan ha? Kinsa? Tumag! Paduol tay, paduol. Oh. Sinang Shana! Siya na. Oy, milagro. Nakita ko na usab ang lalaki nga mao'y nakabuak sa akong pagkababay. Hilom na siya na. Nakay lami. Karon na lang, kay natagbaw naman ka sa akong katamis. Oh, nganong ni amang ka? Kuhaon ako ang akong manok igsa sabong. Na, wa na oy. Siwa na. Gikaon na, horot na. Unsa? Ako giloto. Lamias manok. Uy. Atayin pa, imo di ay to? Imong giluto. Imong gikaon. O lagi, bugol ka? Lami man gani kaayo? Lamig yun. Lamig yun kay mahal man ang vitamin sa tunga kong manok. Mayug kang pagkaliwat ni Tikloy. Ay natural. Ako ko'y iyang inahan. Uway nakahibaw nga imong anak si Tikla. Uway nakahibaw nga ikinahan ni Tikla. Busa ay patagbukas yung baba. Nganong dili man ko nimo ipaila sa akong anak. Ngano man. Basta. Sagdi na itong manok eh. Gipalito na ako. Kinihangyo og maayo na ako ang akong anak. Basta na. Hilom na. Zip your mouth. Ano ko? Moabot ra ang panahon nga masayod sa kamatuoran si Tekla. Nga ako mao ang tinuod niyang inahan. Tekla, sinang siya na ba? Tuwa sa imong tindahan, hubog kaayo. Naghilak. Unya, nisulti siya sa akong mama nga ikaw kuno iyang anak. Ha? Oh, akong anak si Tekla. Ako'y tinuod mong inahan. We, wa lagi ko sultihin ni tatay, be. Kay dili siya gustong masayod ka. Aron dili mahibaw sa tanan ang ilang pagluib nako. Kay katong naasawa si mong tatay. Bigaon tong dako. Bigatla. Iyang giilog nako ang imong amahan nga atong igayuna gimabdos na tika. Unsa? Sama sa fast craft ang asawa ni tatay ni Motikla. Usa siya ka super burikat. Hug sa dihang anak na tika, ila kang gikawat. Unsa? Paminaw. So ginlan ko ikaw sa panghitabo. Ingon ni ini ang nahitabo. Flashback! Ako tiksa si Paul Lauro. Hi, Paul Lauro. Tambagi ko, be. Nigugma ko nimo. I love you very much. Chup chup, mua mua. Ako rin isend. Nasend na. Si Karya kining ni text sa cellphone ni Paul Lauro. Akong basahon. Hi, Paul Lauro. Tambagi ko, pi. Nahigugma ko nimo. I love you very much. Chup chup, mua mua. Chup chup, mua mua day, ha? Akong replyan. Ang juyab ning Paul Lauro. Ngano ka nga nag-chup chup, mua mua mang kaniya? O nag-I love you very much pa ka. Nasend na ako. Nireply na? Oh. Hala. Nasakpan ko. Ang uyab mo ni Paulo Lauro ni-reply na ako. Klaro kaayo. Sa siya na ni. Husto. Akong tiksa nining religious quote. Send this message to Minnie. May grasya ka bukas at 9 p.m.
Sad na? May grasya? Ikaw ang madisgrasya ron akong bayhana ka. Super purikat ka. Akong teksan. Hi. Ako ni si Paul Lauro. Ari ako sa kwarto nga akong giabangan. Ako rang usa. Dali dayon. Asap. Nasad na. Paabuton ko nga mo anhi si super purikat. Paulo Lauro! Ni anak ko! Paulo Lauro! Ni anak ko! Aray! Aray! Bakit nagkasupag na ko di mo? Buang! Ako ni Oy si Shana. Mangingilog ka! Traidor ka! Sa... Ay! Natuhog mo ba ang akong gisugilo nimo, Tikla? Oh. Anak yun, Tikla. Kay nihagok ka nga nagbarog lang. Pero si Paulo Laro lay imong amahan. Dili si J. Buds. Say ko. Sa mga. Ako si Tikla Romel. Nalimot ka na ako. Ang babae nga nahikugman nimo. Anong naghubog man ka? So, the fame. Nagirumansa ko siya kalalasan ni Dagan. Kaya nga naman. Gusto ko na siya mo. Oh. Kisa ka mo sa kong kinabuhi, Tikla. Ha? Kisa ka ba? Sus, Romel. Nag-uros-uros ang akong gibati nimo. Kung bagyo palang ninggugma ko nimo doong. Katong miagi nga mga super typhoons, talig sekreto. Sigugma ka na kong tinuray, Tikla. Tubag ako, Tikla. Tubag ako. Nagkadayon ang akong tatay nga si Paulo Lauro o si Mama Shana. Samtang ako, pwedeng lamia sa akong gibati, uy. Pwede bang kunis-kunis ni Romel sa akong pagkababay? Mga ito, mga listeners, atong drama nga compilation part 24 o usbo na ko, mga listeners. Salamat kayo sa inyo pagpaminaw o atang-atangin ninyo atong sunod nga upload compilation part 25 o salamat kayo sa inyo mga listeners o mga subscribers. Saludo kayo ko sa inyo o daghan kayong salamat.